So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Claire. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, iingatan ka. Recorded by Radio Mo TV. Ma, sige na ma, tawagin ako kwarta ba? Di lagi ko mohatag kung dili ka mo sultis tinuod kung asa di mo gamiton ang kwarta. Project gani. Ay lagi kong ilara. Kinagutan ako sa imong classmate nga silinga dato. Ingon siya, wa mo'y project. Kuan, lahi man gud siya nga subject ba good? Sa amo man ang TLE, di man mi classmates good. Bahala ka. Basta kay dili ko mohatag. Bisit ba yaw eh? Bantay lang ito bayhanan ako ba? Ay! Nung nasa ba, uy! Anong naman? Namira man kasi ko buhok! Eh, bogo, magug ka? Ha, nga naman. Ang sadi akong gibuhat. Nga na nisulti magkamama nga watay project. Tanawa, wala na hinuon ko, tagig kwarta pang laag na ko. Huwag mo kuisaan, good. Be! Wait, ha? Sige, ha? Akong buhok. Ay, buwin! Mauni angay ni mo para magtimaan ka. Ha? Si Sir Mante. Swerte lang ka nga niabot na ito maestro. Kunwa pa? Nga, ambot lang. Pakumahumanin mo ha? Dali! Sir, aray, sir! Umana to, kaya Uy! tawag ang mga kanan. Naunsa ka naman in town, uy, Claire. Kung dili ka diri sa bahay magpabadlong, adto po sa eskwelahan. Papahay ka pa man unta. Kabadlongon pa nimo. Ay, so, smart mag sa high school life, magud. Ay, no, di makakasabot sa... Di makakasabot ang ingon ani, kay elementary na makakutob. Ayaw kong insultuhang ingon ada, ha? Kay dili ka makatungtong og high school kung dili patugod nako. Imo man sa na obligasyon, ma? Lain sa kayo magpatuga kag panganak niya, di ko na eskwelahon. Claire! Tuog na lang ko eh. Kapoy. May rasa doy nga imong gitubag ng imong mama eh. Feeling magulan na nila mga ginikanan, no? Sila na lagi mo ipirmi husto. Mao gani, babe. Oh, paitaw eh. Himuon man ninong tang way buot. Basta day, Claire. Isure gid ha nga makapangayo kang kwarta. Kay maglaag na ba kita ikisinulong? O lagi, mangita ko paagi, ana. Dapat lang, no? Kay na, kami ni John, budayon di agad mi. Lain sa kayo, dili ka mudayon. Kami rin duha mag-uban. Murag kami uyab. Oh. Hoy! Naguba mo ganang naong ni mo. Ay, kog ina nga nalain ka sa gisulti. Binuang na to, uy. Wow, eh. Sige. Mangayo ko kwarta ni mama para laag inig sinulog. Dili. Mama, sad, uy. Una sa tanan, dili ko buhatag og kwarta nimo. Ikaduha, dili ko mosugot nga mulaag ka. Ay mausa pa lang unya ka, kadaghang tao ada. Grabe, sad. Naman ko'y pauban, anak, ma. Mga friends na ko. Mga friends nimo. Okay nga no man. Mutabang na silang maunsa ka, ha? Ma, kaya na nako kung kagalingon, uy. Kibaw na ko kung si angay na kong buhaton. Mo ni pagtuon nimo. Basta, dili ko mosugot. Balag dili ka masugot. Basta kay mulaag po. O sige, pagtuman ko sa imong gusto. O gasa sa kuno kag kwarta, ha? Ha? Nanguha kag kwarta sa pitakas ni mong mama? Oh, og tanawa. Tanawag pila kalibo ako nakuha. Wow! Okay, tana. Mag-inom ta. Recorded by Radio Mo TV. Techno house music. Nga na ako eh. Day, busy hours ako ha. Ubanante ka. Lami na may katubo eh. Techno house music. Hi, ikaw lang usa? Dili. Nga ako yung kauban. Asa mo sila eh? Oo. Hubog naman kay kamis. Maso ko sa mga kauban. Ha? Sa man ka.
Imo kuyab. June? Ikaw ang day now. Sorry, babe. Sorry kayo. I love you. Uban ako. Asa man ta? Lamian. June. Kalabad sa kong uwi. Kinsa mag-o ang dili maglabad. Nga perte man imong lakla gabi eh. Ay, napagsigig yaw-yaw diha, mabe. Ay, kinsa may dili magyaw-yaw ha? Nga nagpakauwaw man lang kasi mong kaugalingon. Tahibaw ba ka nga naay nag-video niyong duha sa lalaki nga naghawak mo? O post mo sa Facebook? Unsa? Kinuo ko. Nawag pa man ka. Nakakita ka sa video? Babe, sorry. Nahubog kong maayo. Nagtuo kong ikaw tong lalaki. Wala ko'y labot pa nimo. Hugaw ka. May pagbuti ka balik ka. May pagkauwaw ka lang. June. Kinuo ko. Kadaghan na og comment sa video. Kinsa man din yun ang post. Dami account raman eh. Oh, gano'ng kipuhat man niya. Si Jean said, ganin na rin ako gitawagan pero di mo tubag. Unsa man gini nahitabo na ako atong gabi una. Bisag sa akong pagpauli, wa na ako kahinumdum kang ginsan ako nga naabot ko tinispay. Kauwaw sa akong gibuhat. Unsa? Unsay mo undang nakag-eskwela? Mawaw na ko magawas, ma. Hain naman na imong mga amiga. Pagutan sila kung unsay nahitabo nimo. O kung asa sila anang higayon na nga pwerte nimong hubuga. Ambot lang ba yun? Og naunsa ka? Kay pwerte man namong sayaw, God. Nya, kalit lang nga nanuliyaw. Ug mo na dito, daghan og nagtan-aw nimo atong tawhana. Nahinumdum ba mo sa naong atong tawhana? Wa gyud. Nagtalikod mo ko to siya. Ay, si Jane ka ay. Bitaw. Hain man din si Jean ug si June. Nga nangita mo na mo. Ah, Uy. Niskwela pa di ka, Claire? Wa pa ka mao si mong gibuhat? unsa? Tayong paragod. Gibiyaan ko ninyong duha. Diin man mo ito yung gayuna. Nag-CR ko. O giubanan ko ni John. Mao to. Pagbalik na mo, na nakailaing kakis nga lalaki. Sayang lang kay dili maklaro sa video ang naong sa lalaki. Ang imo ra yung naong may fokusan para klaro. Pagsulti na ko sa tinuod, Jean. Ikaw ba may nag-video na ako o nag-post sa Facebook? Ako man or dili. Imo ra magyapon nagsa. Kibigaon ka. Salbahis ka? Salbahis ka? Aray, sama! Aray! Nga naman! Unsa man dyan, ha? Ngano? Sa imong labanan? Unsa man kita imong duha? Ha? Gibuang na ba ko ni mo, John? Oh! Ang uti pugo ka? Oto-oto kang dako? John! Pila ka adlaw ka nagsige dala kong bukbuk ni dis kwarto. Wala ko ganahin mo eskwela. Wala ko ganahin sa kong Kinuha ko. Nga nung kasukaon magko. Magpalit ko og pregnancy test aron mahibawaan nato. Manhadlo ko. Ayaw kahadlok.
Dili ti ka pasagdan. Sige na, magpalit na ko. Ginuo ko. Ma, ngano? Unsay buri pasabot sa duha ka patlis? Positive. Mabdos ka nak. Kinuo ko. Sige, ihilak lang na. Huwag niyo ko mag-expect ka makabuhat sila ng kuan, di ba? Mauna na akong giingon ni mo nak. Kanang idaragod ninyo. Nag-oo magod mo na hibaw na mo sa inyong gibuhat. Nga na mo sa hustong panghuna-huna. Pero daghan pa kaayo mo guwa mahibaw is kinapuhi. Kanang mga amigog-amiga mawara na. Pero kaming pamilya nimo, dili mahitabo nga talikdan ka na mo. Sorry, ma. Pasaylo ako sa kong kagahig o dili na ko magtauban sa akong gusto. Nakasabot ko lang. O gayaw ka pala ka. O bananti ka sa tanang pagsuway nga mo abot kay mong kinabuhi. Dili ko mawa ni mo. Salamat. Salamat, ma. Oo, ang kono na ako nga milad ko og batasan. Pero nakarealize ako. O gimahayan na anak ko. Karon, wa na ko'y laing kisalikan. Ang ako na lang yung inahan. Dini na lang ko tob. Og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Claire nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagkalahan, iingatan ka. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ining akong suwat tampo. Ako si Luloy. Kining sugilanon nga akong ipabati kaninyo, kaagi kini sa akong angkol nga si Nonoy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, lead me Lord. RMN Drama presents Han Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kitakal, Malungon sa Rangani Province. Ang atong tampo nagdasangan nga Luloy. Recorded by Radio Mo TV. Ay, bigbiyain ay. Tuy, Sorry kayo, Noynoy. Wa na ko'y gugman mo. di ka maluoy sa duha na to ka anak, day. Naluoy gani. Maubitaw nga ako na sila ibili nimo. Og mubiya na ko din sa ato. Oh, day. Day, maluoy ka, day. Ay, bigbiyain, day. Nagkinahanglan ko nimo. Nagkinahanglan nimo ang atong anak. Pasensya na ka, Noy. Kay mo kuyo ko sa lalaki nga akong gimahan. Kay gikapoy na ko ni kinabuhiaw eh. Ma, ayaw na Makikipon kong lalaking buta. Diha na mo. Ma, ayaw na Ay. bibiyay, ma. Day! Ay, bigbiyain, day. Igo na kol. Ayaw na paghilak. Sakit kay gibuhat, ibon-bon ako, loy. Kalimpin lang to siya ang kuloy. Di siya masag kayo kung imong ipamugos ang imong kaugalingon na to niya. Nga masay kugmani mo. Pero mag-unsa na lang ko, loy. Mag-unsa na lang ang among mga anak, loy. Sige lang kol. May trabaho bitaw ka. Makapakaon at maghihapon ka sa mga bata. Kinsa na lang mo at timan sa kong mga anak. Ayaw ka bala ka kol. Nga bitaw ko. Tabangan na ka na ako sa pagkatiman sa mga bata. Salamat kay Loy. Mo trabaho na ka kol? O, Loy. O, ikaw Loy bahala sa mga bata, ha? O sige kol. Ako rin bahala sa mga bata. Salamat, Loy. Gusto man ka, Brad Inoy? Diya, Brad. Nalisod akong dawat nga. Gipiyaan kong punpun.
Sige lang, Brad. Naamgi rason ang tanang pagkitabuod. Ay, Tumibaw ka, may lain na nga babae nga, dandam ginuopan ni mo. maayong ta, Brad. Kung naman tagkaon, Brad, mabalik na ta sa atong trabaho kay basig, naaroy dagang customer. Sige, Brad. Oh, Bawa ka sa balita ron. so man? Nakunoy mo sud nga masahista ugma. Oh, baba? Unsa man na? Lalaki na? Di, Brad, uy, babae. Ha? Babay? Sige lang, Brad. Ako inang amigahon, ha. Kaya kung maklose na ginagawa ng bayan, ha, ako sige ipilay na mo. Ha? Ay, kung binuangi dia, Brad, eh. Di na ko ng babae. Ito yung mga lalaki. Ikaw, yun, eh. Imo lagi kong kabuangan da. Ako rin pagkatawa, Brad, eh. Pero ba di ka mag-uol ba? Salamat kay Bradahan nga. Naaka nga nagpakatawan ako. At least man lang, mugaan ang akong dughan, Brad. O ako makalimtan si Bonbon. Brad, doon eh. Recorded by Radio Mo TV. Brad, hinay-hinay lang, Brad. Hinay-hinay lang kay madagma ko. Ibaw, gina, di ta kakita. May magmakakita ta. Buta ta na, unsa man ka, Brad. Uy, hinay-hinay lang. Oo, nilo. Kalimot ko. Asa mo ko ni mo, Dad? Asa ko ni mo, Dad? Imong ko giguyod. Hinay-hinay lang. Ako ipilay na mo lagi. Mamu ta na kalaki niyo. Ha? Kinsa man na? Ako ipilay na mo. Kinsa Ang bago lagi? na itong kauban nga masista. Kaya, Paul. Kuya? Ilayla mo sa kong amigo ray. Ha? Darayin ka mo to. Sinoy-noy ni Daya. Atong kauban din nga masista. Brad, si mi Apple. Kumusta, Paul? Okay, Ranoy. Amiga na ta, Paul, ha? Sure. Ya, saan mo ka? Mura maglahi nga akong gibati, Brad, nga. Naila-ila na ko to si Apple. Sure ba? Lagi, Brad. Buutan kay ang tingog. Og, nireact ang akong kasing-kasing na diyang nagunitan ako yang kamot. Iyay ka. Ya, Swan, ganahan ka niya? O, Brad. Sige, sige, sige. Ako yung itag pagi aron, magkasulti mo. Ya, biyan sa tamaha aron, kasulti mong bayo. Salamat, Brad. Unsa di mo ang toyo na ako, Noy? Magkisulti man kuno ka na ako. O, Paul. May tao, di ka masuko na ako. Unsa di na mo isulti na ako? I love you, Paul. Noy, Noy. I love ka suko, Paul, ha? Ikaw lang ko nagsulti kung nun sa may niyas akong kasing-kasing. May paglaom ka ako ni mo, Paul. Noy, bago pa magutang nagkaila. Pwede hatagan sa kunin mo panahon sa pagkunahon na. Okay ra, Paul. Huwag man sa ko magdali. Makapaabot ra ko hangtod kano sa kamaluoy na ako. Nagkuwang kaman lang. Ha? Sige lang yung panguyab, kay sugturi ka na niya. May unta, Brad. Kumusta naman? Ha? Mag-follow up lang unta ko. Katubang akong giingon nimo, Paul. Ko anoy? Wa pa gid ka maluoy na ko, Paul. Naluoy man. Mas ato pa, imo na kong gisugot. O, Noy. Uy, bata. Salamat kay Paul. Tingnan tabi daw kang sugturi ng apol. Lipay sa kay ko, Brad, kay nagkauyab na giming apple. Ug salamat kay sa imong pagtabang, Brad, ha? Ay, naku na, Brad, uy. Malipay sa ko nga makakita ni Brad nga malipayon ka. May hinoon kay may iyab na kakol. Gikaloy-an ni taon sa Ginoo, Loy. May sab nga nakakita na kaglain kol. Aron himpit ka nga makalimot ni Bonbon. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. May ihang ni unta ko nimo. Unsa man na, Noy? Magtipo na lang ta. Ha? Nahadlok magkukupol, basig madto niya kaslain ba. Magtipo na lang ta. Dili di ko nimo pakaslan. Pakaslan man. Pero unya na kung makatigom-tigom na kung dako. Pero sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Unsa man, okay ra nimo? Mao man kahimong gusto. Sige. Magtipon ta. Panganda ma, kay ato natapuyo sa amo. Mga anak, bless mo ni tita ninyo Apple. Mga anak? May mga anak di ka, Noy? Apple. Disney tita Paul. Mo ni ang bag-o ninyong mama ha. Kay ani na siya puyo uban nato. Yay! Nana di may bag-ong mama? Paul, ipaymutang na imong mga gamit dito sa sud.
Nga nawa makamusulti na ako. Nga may mga anak day ka. Wa ko musulti ni mo sa tinuod Pol kay basig di niya ko ni mo sugton. Nga sa ato pa. Minyo day ka? Dili, kay wa man ko makasal. Nag-live-in rami. Pero iya kong gibiyaan kay may lain na sa nagustuhan. Mao ba? Onya, sigurado ka nga dili na siya magsamok nato. Di na to siya magsamok na ako eh. Kay malipayo na kayo sa siyang bag-o. Unya, makadawat na ka na ako nga may duha man ko ka anak, ha, Paul? Wala ko'y mahimo. Kaya niya naman ko sa inyo. O gusto pa, love ti kanoy. Maong dawat na ako ang tanan. Salamat kayo, Apple. Sa akong tanaw nimo malipayo na kakul. Nga miabot si Apple sa imong kinabuhi. Ay, tinuod di kaloy. Way kabutangan sa akong kalipay nga nakailan ako si Apple. Labi na gid nga nagtipo na miron. Mayo ang takol nga siya na ang imong ikauban hangtod sa hangtod. Paul, dugay-dugay naman kita nga nag-ipon. Magpakasal na ta. Kuan, Ang say ko, di ka ganahan nga makasal ta? ganahan man. Ay dahaw niya na lang ta magpakasal, uy. Yan abitay uban diha, bisag ikasal na. Nagbuwag man kihapon. Oh, Magtigom lang una tanoy. Unya na lang ta magpakasal kay wata mahibaw. Basig mo abot ang panahon nga dili na unya ta magkasinabot. Dali ra tang magbuwag kay dili man ta kasal. Apple. Ha? Di ka mo trabaho ron? Dili lang ko mo trabaho nuy. Lain akong lawas good. Sige. Pahuway lang di asbay. Ing naon niya si Loloy nga ipatiman ni mga bata. Kay dili ko makatiman nila. Kay lain akong lawas. Sige. Ako lang yun itong ingnon. Ipaigo dun to si Apple. Inikaybaw niya nga nagpalit ko sa paborito niyang pagkaon. Day! Day, Paul! Nagpalit ko sa paborito niyang pagkaon, Day! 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 Din si Tita Apple pa. Ha? Ay, may Day si Tita Apple ninyo. Nilakaw man to niya nagtaog pak. Oh, usa? Kung mao na, nilayas na ito si Ate Apple Kol. Kung ganong iya man ng buhaton ako. Nagaway mo, Kol? Wa man. Mayroon man nga mong buot pagbiya na ko ganiha. O tawag lang, Kol. Basig, may gilakaw na to. Ganina ko siya tinawag sa cellphone pero di gid makontak. Mao ba? O pabuta lang, Kol. Basig mo pauli na to ron. Pila na kaadlaw na kalabay. Huwag po pa uli si Apple. Apple, hay naman taon kay. Balik lang taon day. Uncle Ninoy. Oh, Loy, kumusta na ha? May balita na ka ba ni Apple? O, Uncle. Oh, ay mas siya. Nagpost siya sa Facebook, Kol. May kauban siyang lalaki. Usa? May kuyog og laing lalaki si Ate Apple, Uncle Noynoy. Dili. Apple, ano yung muli gibuhat ako, Paul? Wa pa doon ako isali mo. Anong kayo mo magkukipiyaan? Balik na ako, Paul! Apple! Sukad sa pagbiya ni Ate Apple, magsige na lang og hilak si Uncle Noynoy og dili na ni ganahang mukaon. Ug may panahon nga magsige lang og hinuktok, magsige og yaw-yaw sa panga ni Ate Apple. Og kanimo Ate Apple, kung namati ka man karon, balik ka in town si Uncle Noynoy, kay ikaw ra gyud ang iyang kalipay. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Maayo nga law kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Dito ka lang. Manan sa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga
Maragusan, Davao de Oro. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Maika. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Maika. Mike, Mani tinuod, Maika. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako. ayaw lang iubos, Mike, ha? Prangkahan ta lang ka. Wa mo ko'y gusto ni mo, Kurt. Oh. Pangita na naglaing babaeng ni mo panguyaban, Mike. Ikaw mo gudang akong gusto, Maika. Unya, wa mo ko'y gusto ni mo. Okay ra. Pero di gyapon ko mohunong sa pagpanguyab nimo. Hangtod nga maluoy ka na ako. Nanuwa man mo sugta si Mike daw. Akong sugton. Nga wa mo ko'y gusto niya. Unsa may wali mo magustuhin niya? Muram na siya standby sa kanto, uy. Tanawa ko ng buhok. Tinatindog. Okay raman na gawgod. Ang ngayon naman si Ana. Og maayos siyang mudag panamit. Bisag unsa pa na imo isulti nako daw. Dili gid ko musugot anak niya. Na, kung diri pala na manghuyab si Mike nako, nagaw, ako gid nang sugton. Maika, kumusta naman pa kung gingon nimo? Hala no. Dili lagi ka makasabot, Mike, sa. Wa lagi ko'y gusto nimo. Di gid ka maluoy na ako. Dili gid mahitabo nga maluoy ko nimo. Sakita sa nimo manulti oy. Ay, ribaw na ko. Panguyabi na lang ko igagaw. Kay ibog ayo to si nimo, si Crystal. May mo ba? Ay ko ituod sa babae nga wa ko'y gusto. Maika, ikaw nga akong gihigugma. Sorry kaayo, Mike. Pero dili gid mahitabo nga subtunti ka. Okay ra, Maika. Di gyapon ko mohunong sa pagpaninguha nimo. Hangtod nga maluoy ka na ako. Ugma ba na may kalingawan din ni Sato? Mutanaw ka? Oh, matanaw ko. Pero dili ko magdugay kay ako pa biya mo banday sa tindahan ni auntie. Ah, sige. Kita-kita lang ta dito pohon. Nindot unta kayo ilaglaag da. Kidagan kayo mga nindot na talanahon. Pero, huy, kitug na ako sa uy. Ay, Maika. Uy, Mike, ikaw mong gaday na. Ginina na ka din eh. Taod-taod na. Oh. Nagpurog balik ka sa katugnaw. Gitugnaw di ka? Lagi, tugnaw ka ayo. Sige ha, mauna lang ako paulit ni mo. Gitugnaw na gid ko. May trabaho pa ko ugma, good. Kadiyot. Yaw, sa ulod ng jacket na ako aron di ka tugnawon. Ha? Ayaw lang, uy. Sige na, ay lagod ka ikugod. Gitugnaw ra ba ka? Ay, sige na lang, uy. Salamat, ini ha. Uy. Hala. Wa man din ako mahubo ang jacket ni Mike gabi eh. Ayun, sawa na. Tugnaw manggod kaayo. Kahumot siyang jacket, uy. Ma, malakaw na ko, ma. Sige, amping na. Maika, gandi na naman ko nakabantayan ng gisulod ng mga jacket. Kisa may tagyan na. Sa ako rin yung friend kuya, uy. Iyang gipagamit na ako gabi kay tugnaw kaayo. Pero ako na nang iuli ron. Di arang jacket ngayong gipagamit na ako. Salamat ha. Kuya sa pa yan. Ato sa kustindahan ni auntie. Kadiyot sa, Maika. Unsa man? Kumusta naman to akong gingon nimo? Ha? Gusto ka nga akong usbon pag ingon nimo nga I love you, Maika. Sugtan na lang ko, Maika. Sige na lang, uy. Oy na. Ako na kang gisugot. Tinuod, uyab na ta? O, lagi. Ako na kang gisugot. I love you, Maika. I love you too, Mike. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Uyab na mo ni Mike? O, gal. Abi na kung dili ka masugot niya. Kaya wa ka makagusto niya. Naglibog gani ko, gal. Kinaluoy man hinuon ko niya. Sukad lang nga, gipagamit ko siyang jacket. Muna man hinuon kong nagpangita siyang bako. Halagaw! Nalumay tingali kagaw, uy. Na, ambot lang kaw. Basta kanahigog maog na luoy na ko niya.
Ay ka, di aday ko gipalit para nimo. Unsa man na? Tanaw. Hala! Teddy bear, do ka buok? Color blue ug white? Ganahan ka? Of course, ganahan kayo! Kuan day ba? Ugma. Wa na mi dinhi ha. Nga naman? Huma naman ang araw din sa inyong dapit. Mubalan na sad mi og laing nga fiesta. Ibaw biya ka nga piryahan ning akong kitrabahoan. Magbalin-balhin man gyud mi. Suruya, bi ako sa mo, ha? Sige lang kung may time ko. Wadto ako sa inyo, ha? Tawagi ba yagit ko? Ay, noon sa man ko eh. Gimingaw man hinoon ko maayo ni Mike. Ngawa na siya din sa mong dapit. Ako sing tawagan, Bi. Nanawag man lagi ka. Kano sa di ka maari sa amo, Mike? Nga naman. Gimingaw na ko ni mo. Busit ba yun eh? Aabot lang ko diha. Kay mo ana raman ko kung makalugar ko. Sige na, bye na kay busy ko. Noon sa naman to si Mike? Sakit magkiksinultihan. Kumusta naman ka? Okay naman. Sorry kay ha, nakakasakit kong sulti ni mo. Gisapot ako. Okay na. Kuhaon ti ka ugma ha. Nga naman. Doon ay kalihukan sa musibahan ugma. Matambong mo ti ka. Sige, magbaabot ako ni mo diri sa amo. Naon sa minis Mike eh. Gida ko niya din sa ilang simbahan niya. Kipasagdan ako din. Huwag mo'y kaila. Unya, sige na lang siya gatiman siya mga kaila. Magawas na lang ko eh. Hibawaan pa. May pagwa ko mo arida. Eka! Naon sa makaw eh? Anong nibiya man ka dito sud? Mag-usap ako dito, ngawa man ka. Ayaw ko yung mga kaila dito. Sorry ha. Busy mo ko. Dali, mag-selfie sa ta. Niya, mamalik din ta sa sud. Ayaw na lang. Kaya mo pauli na kurong taon-taon. Kumusta naman ba si Mike? Dugay-dugay naman siyang wak magpakita na ako. Ay, gusto. Ako sing atuon sing gipuyan. Ako sing dadan og isda. Total, nakatultol mo ko sing gipuyan. Ay ka? Ikaw mo ko din eh. Umalig ka mo chat na kung amuan ka. Gusto magod ako nga surpresahon ka. Meron ko'y dapa rin mo. Masa ba na? Isda. Nung nagdadama ka na? Niingon day ko nimo nga, dadi ko gisda. Wa man. Niya, nung nagdadama ka na? Dada nagbalik sa inyo. Kapoy ba ni mo eh. Mike. Pero may naman ako pasakitan ni Mike. Pero dili ko makahiwas pagpiya niya. Kilove na kayo na ako siya. Anong nanawag man ka na ako? Gusto na ko mangumusta ni mo kay uwa na magod ka mo chat na ako. Kauting ni yoy. Kauban sa kung may gala. Ayaw lagot ka suko. Nag-update naman ko ni mo. Saan mo kay kay? Pag wadi ko tawagan ka, ibig sige samok-samok. Lain na ni mo, Mike, oy. Makapahiubos man ka. Gamigaw na ba kayo ko ni mo? Paita ba ni sitwasyon na, oy. Lami na kayong ihikog. Maghihigog ka? Mike! Ika'y dumating na parang Wa ko magdahom. Ngayon ato ba di ang po nga ako madungog gikan ni Mike. Sa akong kahiubos, ako siyang gibuwagan pinaagi sa chat. Kaya ako mag na-feel nga may lain na siyang gihigugma. Kanimo, Mike, manghinaot mo nga malipayan kasi imong kinabuhi. Dinin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao ka na may hikalang kaagi ni Maika nga taga Maragusan, Davao de Oro. Uban Ma, sa awit naaming kaya meeting karon. awit nga ni Kinahanglan Kumahan. daw nga na ang parents sa Dito, meeting tala. kay importante daw ni. Dili ko makatunganak. Sorry ha. Ay, ako na lang, Bia. Ay, busy man si mama ninyo sa inyong negosyo. Sige na lang. Okay ra, nakasabot ko. Bea, hapit na tong JS prom. Nana kay sulob? Wa paligi. Ikaw? Wa pasad. Doon nga tagpalit. Sige ba? Ako ina na ko, mama. Unsa? Mag-apil-apil pag yung kaana? Ma, papila lang gud ko. Kung dili ko nimo papilon, ako riwaan na. Na, tagpila man say abang anang mga gown, ana. Nako na tag 1.5 lang, ma. Jesus Mariusip! Kamahal ko, ana. Ibayat na lang na tuition ni mo, uy. Tugat-tugat eskwela na ako university ng eskwelahan. Unya dili ko papilon kung na mga events. Doon na kay gisulti, Bea. Ma, sige na ba? Papila lang gud ko. Papila na lang na. Tito? Abangan gid ako gown. Nga pwerte mangmahala, ana. Magkita ra na natog balik, oy. Pero kanaga experience sa imong anak, ayaw ihikaw niya. Tagsara na mahitabo ba ya? Nahala, sige. Salamat ka nga pinangga kaning ama-ama ni mo. Salamat, Tito. Bea, tabang una sa tindahan, ha? Una ka mulakaw. Unsa, ma? Pero ma, alas 3 magsugod among JS prom. Kinahanglan pa ko mangandam. Ay, alauna pa man. Taas pa man ang oras, good. Tabang lang una kay dagan og customer. Way makabantay sa imong manghod. Ako ra kay si Tito Alfie nimo doon ay importanteng gilakaw. Pero ma... Naa pa kay oras, Bea. Ay, kay nga ano manggudi ay ba? Kinahanglan ba gyud ay nga mangandam kag maayo? Di man tingali kinahanglan nga bag-on gyud mo imong make-up. Bata ka pa man. Ma... Late gid ko. Alas 3 ang among JS prom o niya 3:30 na. Yawa pa ko kapangandam. Si Leslie, akong amiga. Hello? Day, asa naman ka? Magsugod na og paso ang mga pair sa red carpet, oh. Gipangita na kasi mong partner din eh. Unsa? Day, naapaman ko sa amo. Hala, no, kadugay gud nimo. Unya mo biyahe pa ka. Napaka kay maabtan din, he? Magdali lang ko. Ani mo, uy. Kaon na lagrit sukaw. Human na day ang sayo-sayaw. Human na in town. Giparisan na lang og lain nimong partner kay wa man ka. Leslie. Sige na, kaon na lang. Musta man inyong JS prom, nak? Bea, Katugan ako. Muditso na ako sa akong kwarto. anak. Bea, good news. Dean's Lister ka karon. Tinuod? O, lagi. Congrats in advance, Day. Nana, gitingali mong parents, anak nga time no, ron mo taod sa imong award, no? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Maubanak? Congrats, anak! Salamat in taon ka na ning kamot ka. Wagin mausik ang among bayad sa imong pag-eskwela. Na, mahal ra ba kaayo na imong eskwelahan, nak? Naaka na nga event maaron. Mutaod sa akong award. Ha? Uon sa man ang adlawa? Sabado na, ma. Agoy, tingbisim man as tindahan. Dili lang kumusaad na ka, pero paningkamutan ako. Sige, ma. Kung dili na lang di ay ta manindaan na. Pila raman ang usa ka adlaw ba? Kung naigahin nato ang adlaw, di ba? Espesyal lang nga adlaw para sa imong anak. Nahala, sige. Kana. Dili na lang tamanindaan na. Tinuod ka, ma? Yes, thank you, ma. Ako na tingali ang pinakamalipayon na ng adlaw, ah.
asa naman imong parents? The program is about to start. Sige ko contact, dili man mo tubag, sir. Oy, habi na gid ang time. Oh, kunoon sa gani ha, ako na lang mo taod sa imong award, okay? Sir. Nak, sorry gid kaayo ha. Unsaon nga niinit manggod og kalit imong manghod. Mauto nga gipa-check up lang namo. Pasensya gid kaayo. Pasensya gid tinuod kaayo biya. Mangaon na lang tas gawas, nak. Isip selebrasyon. Dili ko. Kamo lang. Nak. Bisagon saon ako. Dilikod ko ni mo makita, ma. Naningkamot ko, ano lang ma-proud ka na ako. Pero huwag yun na ni mo makita. Makayubos kayo ka ba? Makayubos kayo. Unsa? Dili ka musod? Oh, dili. Sige naman kagating classes day, uy. Kay baw si mama ni mo, ana? Wa naman kayo siya ipakina ko. Bea, asa man sa kuno ka, Bi? Magkuyog mi ni Jad. Ha? Hoy, day, bisyoso man kaayo to. Mukuyog ka niya? Wa kay labot kung kisig kuyugan ako, Leslie. Ayaw pang hilabot sa akong kinabuhi. Kaya wa ko manghilabot sa imo. Tagay pa. Oh, sige. Ingon mo ka. Okay. Hubog kang nauli? Alam day hubog ko. Sabi labot ni mo. Bea, kapila na ni mo buhata ha? Ug akong nahibahoan nga sige ka kunog kating classes. Unsa pa nahitabo ni mo, nak? Dili na ako motiwas og college. Bea! Unsa? Makikipon ka na ko? Oh, mahal ko nimo, diba? Bia. Oh, pero, call center ay trabaho na ako. Ayaw kabalakan ako. Nagtubo ko nga anad og trabaho. Kaya na ko man trabaho, Jed. Bia. Ngano namutos ka mas imong mga sidina? Mupahawa na ko din Makikipon ako sa kong uyap. Bea, anak. Naunsa man ka? Imong usikan imong kaugmaon anang tawhana? Anak, pag-enjoy sa imong kabatanon. Ayaw pagdali. I-enjoy na ko kabatanon? Sure ka na, ma? Ikaw mo'y babag, ma. Suma! Pila kay gayon nga na-miss na ko mga school events tungod kay imo kong gipatinda. Tugtan man tuon ko nimo. Pero late sa ko nimong palakton. Katubag JS prom na mo. Wa na ko'y naabtan ato. Igo na lang kong nikaon pag-abot. Tungod kay dili ko nimong palakon kay way makabantay sa tindahan. Oh. Bea, anak, sorry. Oh, ayaw lang nigbuhat, anak. Kining tanan para ninyo. Para ninyo sa imong manghod. Dili, ma. Mas importante para nimo ang kwarta kay nako. O gisumpa ko na nimo. Kung sa gamay pa ka, gipatinda na kang lola og sayo, lahi ko, ma. Mamatay kong dili magtindera. Hinuon? Dili masagid nimo ma-feel akong gibati sa dihang wa pa ko mo decide nga muundang ko sa kupag eskwela. Ngano? O sabihin na human nimo? Wa man, diba? Tungod kay mas gipili nimong maninda kaysa tumanon nimong pangandoy.
Nak, sorry. So, yung una og last na pagdapat ni mo dako. Bea, Tingali bayag mo reklamo ka, human sa pila ka adlaw. Nga na mareklamo man ko nga. Ako magadi na mugos nimo nga makiktipo nimo, diba? Og salamat kay imo kong gidawat dinhi. Alangan man og di, uyab dagog ka. Salamat, Chad. Mao na, nagduda ko mabdos ko. Kay wa naman gyud ko tong hais akong binungan nga sakit. Oh, ha? Time pa. Murag wa ka malipay. Ha? Nalipay ko eh. Magkaanak na guta. Oh, lagi. Ay, salamat intan. Kay wa ko'y duty ron. Makapanglimpyo gyud ko din sa bahay. Maayo! Maayo! Kinsa man ron? Hi, si Jed. Nga nung nangita man kaniya? Ikaw ba ang yung bago karon? Oh, ako. So tinuod ko di ay, nga mabdus ka. Kay naklaro naman ko ka na imantiyan. Kinsa ka? Ikaduha kang babae, nga gikapuyo ni Jed. Og human siya makapahimus na ako na mabdus ko, og mura na lang kong basura para niya. Unsa? Primero may suporta pa siya sa mga anak. Pero nituig na lang karon wa na good siya magpakabada pa. Maong ni ako. Kay tingaligwa ka pa masayod nga before nako. Naana siya ilaing gipaamtan. Nga wa sad niya suportahi. Ha, basig ikatulo na unya ka karon. Unsa? Hayop ka! Bia, Huwag ka masulti na kong bahin, ani! sorry na, pero tinod, di pa ko andaman ang butanga, Bia. Daan pagyud ko! Maunay nga murag wagit ka malipay pagsulti na ko ni mga babdos ko! Bia, sorry. Sorry kayo. Pwes magbuwag ta! Og pagtagbaw si mo kinabuhi! Oh, Bia! When you try your best but you don't succeed. Usahay makaingon kong gaba ning ako sa akong pagtubag-tubag sa akong inahan. Kay karon, mas worst pa kong sitwasyon sa iya. Naninda ko bisan mabdos ug naningkamot para sa kaugalingon, ingon man sa umaabot na akong anak. Gusto man ko mangayog pasaylo sa akong inahan, pero dili pa ko andam. Tungod kinaawaw ko sa akong nabuhat, ingon man sa akong gidangatan. Kanimo, Jed, dili na lang ko lumulaom nga magkabalik pa ta. Kay kung gusto ka, nangita na gid unta kag paagi nga magkabalik gyud ta. Pero wa. Kung makahuna-huna manggani kag hatag og suporta sa atong anak sa umaabot, mas maayo. Pero kung dili, okay ra sad. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Bea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagalahan, Fix You. Lights will guide us, and I will try. Ang maong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Karon nga, asawa na magiti ka. Ako isaad nimo nga buhaton na kong tanan para nimo. Og sa umabot na tong pamilya. Isaad sa nako nimo nga magtinarong ko sa akong pagkaasawa, Blake. O unungan ti ka bisag unsa pang mahitabo. Salamat, mahal. I love you. I love you too. Ha? Mo-apply kag trabaho sa barko? O mahal, gusto ko nga makatigom ta samtang wa pa tay mga anak. Unya ako?
imo lang di kumbiyaan nga ako rang usa din eh. Karon naman sad ni. Okay? Kay puhon kung makatigom na ta o kung may anak na sad ta, di na ko magpalayo ninyo. Magantos-antos lang ta karon, okay? Okay, mahal. Welcome, Brad. Ikaw mo di bagong din no? Oh, Brad. Salamat ha. Unya, nakadungog na kag-istorya nga kung mudungko ta. Magpasaka ta og mga babae din Mo ba? Pero di ko ana, Brad. Minyo na kong dako eh. Di ko mangitag problema. Na, di ka makaingon ana. Ha? Kay ang kapitan nato mismo, maoy magpasiug ta. Ug maunay mando niya. Bahala na. Kung mao na, mubalibad lang yun ko, Brad. Di ko gustong balibaran. Oh. Kinahanglang magdadaanan ka. Mga style mo din sa barko, Blake. Oh. Unsa? Salamat kayo, sir, ha, nga. Gipasa ka na lang gid ko nimo. Ay, tungod kayo ako'y mahimo, day. Mao may mando sa mong kapitan. Maayo na lang ni. Para palit na ko og bugas, sir. Para makapadako sa amo. Mo ba? Mao giday ni pangwarta nimo? Oh, sir. Wa ko'y choice, good. Wa man ko makahong mag-skwela. Sige, sige. Atagan lang ti kag kwarta, pero ay kabala ka. Di ko may labot nimo. Salamat, sir. Swerteha si mong asawa, no? Oh, salamat. Believe ko rin mo, Blake. Lalaki ko ka. Abi na ko, huwag yung kang pasaka o babae. Good job. Ay, nagtuog ang kapitan nga gilabtan akong babae. Napakay pinaingon nga dili ka gusto nga magbuhat og problema. Pero nikaon gihapon di kas babae nga gilawog nimo. Pwe. Ha? Abi nimo usa ka limpyo nga pagkabana. Oh. So may problema to niya? Bahala si. Basta importante nga wa ko makabinuang sa kong asawa. Kano sa alam ko ni mo gibuang? Ha? Gibuang? Ay sos, ayaw na nagod pagpakaroon ingnon, Blake. Imo na kong gibuang. Naibaw ko nga kadadunggo ninyo magpasaka mo babae diha. Kinsa may nagsulti nimo ana? Dili na pala di kong kisa may nagsumbong na ako. Bagkakon kang dako. Abi mo na kong tarong ka. Okay, sige. Musulti ko nimo sa tinuod. O, nagpasaka kong babae. Pero wa na ko hilabti. Gibayra na nako. Di ko makahimo sa binuang nimo eh. Labi na gyud kay mahal ti ka. Ambot lang. Wa ko may bawag angay pa ba kumutuon nimo. Ilabi na kilayo ka. Sayo na kayo nimo ang pagbinuang. Mahal tuho iko. Di lagi ko makahimo sa pagbinuang nimo. Hatagi sa kong space, Blake. Dili pa ko gusto magkakita nimo. Oh, Rhea! Recorded by Radio Mo TV. Natural ra na ang reaksyon sa imong asawa doon. Kung sa may angay nakubuhaton pa. Pasag di lang kuna. Hatagi sa iyang kuan ka ng hatagi siyang space. Mamakanayag ipangayo. Paabuta lang nga siya mismo mo ay manawag o balik ni mo. Aron sigurado nga andam na gid siyang maging istorya ni mo. Salamat kay nanawag na ka. Kumusta naman ka? Naka-realize lang ko nga unfair kayo ko. Kaya mas nituo ko sa laing tao kay nimo. Sorry, mahal. Huwag problema, mahal. Nakasabot ko nimo. Kanilang gimoy una-una agmayo, ha? Diligid ko magbinuang nimo tungod kay mahal ti ka. Ikaw ray ako, okay? Musalig ko, anak. Ito gid ring imong asawa no? Ha? Ito gid mo no? Yun na, pagod sa may problema nimo nako. Kung wa pa lang ka magpabilib sa atong kapitan, wag yun tatay problema. Oh.
Pero sip-sip man kang dako gud. Pero kung makasabot nga nga mituo ang imong asawa nimo. Bisag na i-picture nimo nga may kauban kang babae. Ikaw may nanaot ako sa akong asawa, ha? Di ka madaot kung wa kay gibuhat na daotan. Wa ko'y gibuhat nga daotan sa akong asawa. Pero basig unsay ako mabuhat nimo. Usa ayaw migsa mo ka sa akong asawa kung di ka gustong magguba ng naong nimo. Mas maayo siguro mo-apply ko laing kumpanya. Di na ko gusto makig-uban na itong trader. Hapit na ko mauli. Gamay antos na lang, Blake. Gamay nanggad. Ha? Unsa ka ano kung pamalitan ako si Rhea o niya ako siyang i-surprise and kuli na ako? Di ko magpahibaw niya. Uy, nga nung lock mo ng pultahan? Ay, mukha di si Rhea. Di lang na ako sampiton para di siya makadungog sa kong tingog. Oh. Kinsa ka? Ikaw mo'y kinsa? Nga nung niyaman ka sa kumbay? Blake? Rhea? Usi? Oh. Mabdos ka? Oo, lagi ka mag-ingon yung mauli ka. Usa ni? Nga nung mabdos mo ka? Ikaw ba may namasangil na ako nga nagbinuang ko? Unya ikaw dahil mo ay dugay nang nagbinuang ako? Hayop ka, Rhea! Blake, pasaylo Dili! ako. Di ta ka mapasaylo. Layas! Og ayaw na pakita ako! Layas ah! Pastel anak. Pasagig ko magdahom nga. Naingon anak si Rhea. Sakit kayo, gibuhat ako pa. Dong. Ayaw magsigi og mugtok din sa bahay. Ako panimo no. Ako panimo. Ubakasyon ka. Laag. Pangita og lingaw para mamawa siya sa imong hunauna. Nindot man sa'y pamati nga makabakasyon ta nga kitarang usa. Nami kayong hangin din repita sa dapin sa baybayon. Ay. Sir Blake? Oh. Uy. Milin? Uy, Milin, di ba? Ikaw? Kumusta? Okay ra. Nauli sa di ka din sa Cebu? Ako, dili pa lang sa dugay nga nauli. Oh. Maayo kinikita ta. Tagi kog number ni Mr. B. Gusto ko mabayad sa imong kaayo at tong una na tong panagkita. No. Di na kinahanglan. Okay ra ko. Kung mauna. Sige, i-treat na lang tika. At ito sa bar in your resort. Lak. Unsa man ang pagsige ninyo kuyog-kuyog atong Milin? Ay, basig lahi na ha. Nakabantay ra ba ako nga katong gidani mo siya din sa bahay. Pilit kay siya tinanawan nimo. Wa ko'y labot pa. Malingaw ra ko nga kauban ako siya. Maura na. Siya sad akong gigamit pa nga pampalipas oras samtang wa pa ko makamove on ni Rhea. Nak, ayaw pang gamit o babae para makabubuon ka lang ni Rhea. Dili na maayo dong. Pasalamat gani ka kay naasimilin nga maoy muuban nimo, muagak nimo, o muhatod nimo kung mahubog ka. Ayaw i-take for granted ang tao nga naapirmi nimo sa panahon sa kalisdanan.
Base nun niya na ka makarealize kung mawa na siya kay napula na. Hubog na sad ka? Sige lagod. Naabitaw ka nga pirming muagak na ako. Oo. Ako may moaga kung mohatod ni mo. Pero ang permi mo gawas siya mong bakba kay Ria. Kung dali ka maunang sa pagsigi ni mong inom, bahala ka. Pero ayaw pag-expect nga naapa ko para ni mo. Milin! Milin! Naunsa naman ko. Di man mawa si Milin sa kong nauna. Nagilty ba ka ako tungod sa akong gibuhat? Salbahisa sa nako eh. Basi nakabantay na siya, naggamit na ako siya. Nga nung sigim ko gunahuna niya. Oh, yaman lagi ka sa bahay. Milagro nga wa ka mula agron. Kapoy man, wa ko'y gana. Kay wa si Milin. Pa. Sus. Wala ka kay bawanak. Pero dito, na-inlove na ka ni Milin. Nagtuo lang ka nga si Ria pa ang imong gimahal. Pero dili na. Tagalo na ko. Mas magsige kapag pangita ni Milin kay ni Ria. Unsa no? Bisag di pa kamuangkon. Naibaw na ko sa tubag. Nagmahay ka nga gitake for granted ni mo siya. Aw, mas magmahay yun ka kung dili ni mo siya at puon sa ila. I love you. Ha? Hubog na sad ka? No, dili. Ug wasag ko makainom. Naka-realize lang ko sa dihang wa na ko makakita pa nimo. Sorry kaya kung nagpakabuang ko sa tao nga way ayo. O wa ti ka makita nga mo'y napirmi para nako. Nahibaw ka, ano na ako permi para nimo? Nga naman. Kay love na sa di ka, Blake. Tinuod? Nga sa ato pa? Kita na? Yes. Kita na. Yes! Wa ko magmahay nga gipanguyaban ako si Milin. Kay grabe siyang bangga ug magmahal. Dako kay sila kalahian ni Ria nga akong ex. Maong ako usan ni gibausan ang pagmahal nga iyang gihatag nako. Ug karon, nagpaabot na lami nga mao kina nga mong annulment ni Ria. Aron may kagawasan naming magpakasal ni Milin. Dinin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagani akong tampo. More power, Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito may higalang kaagi ni Blake nga taga Babag, Lapu-Lapu City. Uban sa awit ngayon, awit nga regalahan.